Buhat 4:12. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Kay dinhi sa kalibutan wala na laing ngalan nga gihatag sa labang makagahom ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Okay mga igsoon, ato kining sabton kining nasulat sa Buhat 4:12. Matod pa nga nagaingon diri ang kaluwasan daw makaplagan landaw lamang diha kaniya. Okay. Kay dinhi sa kalibutan wala nay laing pangalan nga gihatag niyaw huol no sa labang makagahom ngari kanato nga maayo makaluwas kanato. So unsa kini ngalana mga igsoon na? So mga igsoon, sa akong pagsabot ang kini nga pangalan ingon nga walay lain mao kini ang pangalang Yahushua. Ay unsa may rason kay sa ngalang Yahushua wala kay laing makita dinhi sa kalibutan nga nag-inusara nga pangalan nga Yahushua, walay lain. Kung atong hatag higayon ang ngalan nga Hesus, mga igsoon, dili siya tukma sa maong verse ang ngalan nga Hesus. Kay ang Hesus, mga igsoon, daghan. Okay? Nagkibalutan niya na, mga igsoon, daghan ang pangalan nga Hesus. So, dili siya tukma sa Buhat 4:12. Okay? May pangalan nga Hesus Dorisa. May pangalan nga Hesus Kitain. Okay? Hesus Crispin Remulla. So, dili siya tukma, mga igsoon. So, ang tukma, ang nga pangalan, Yahushua. Yahushua. Mao ka na ang pangalan nga makaluwas kanato, mga igsoon. Okay, daghang salamat, mga igsoon, sa pagpaminaw. O ang kalinaw, manaka ninyo. Sholem Olken. Sayawhod.